Maayong hapon, parte ni sa rally nga ang ilang hunahuna ipakanaog ang atong mahal na Pangulo na si Bongbong Marcos. Ako lang ipahinumdom nga ang iyang amahan maoy number 1 sa tibuok Asya ug sa iyang nga panahon sa iyang amahan kitay number 1, unang nakapalupad or unang nakakuan parte sa eroplano nga kanang Philippines Airline sa tibuok Asya. Ang Pilipinas ang naguna ug dili ikalimod nga ang Pilipinas ang gihangaan sa panahon sa iyang amahan. Pero tungod sa mga bright nga mga tao nga kaya nilang uto-utohon ang mga tao aron magrally o magprotesta o nahitabo gyud ang ilang plano, tungod sa mga mangmang ug walay alam sa mga panghitabo sa Pilipinas, ila gayong napakanaog ang iyang amahan nga mauunta nga naghatag og kahayag sa Pilipinas. Karon naguna-una na sad sila nga iyang anak ilang ipakanaog sa Pilipinas isip usa ka pangulo. Hunahuna asa sa makadaghan. Ang korupsyon nahitabo gikan sa pagkanaog sa iyang amahan hantod karon. Kinsa ba ang presidente nga naglahad o nagsiwalat sa mga panghitabo parte sa korupsyon? Di ba ang iyang anak nga si Bongbong Marcos? Di ba mas angaya nato siyang kahangaan ug suportaran? Ug tan-awa galing ang tanan niyang nahimo ug natabang sa iyang paglingkod. Ang mga project nga iyang gipangpadayon ug sa iyang administrasyon, daghang project nga nahuman. Nahibalo ba mo nga dako kayong tabang nga nahimo sa atong presidente? Kana lang bugas nga wala miabot og 1,000 ang Valencia rice nga buntag udto hapon gagamiton sa mga Pilipino, labi na kung pila ka buok imong anak. Dili ba ninyo na ma-appreciate? Sa una, grabe nga mga presyo, walay kontrol, nay usahay mo saka, nay usahay mo taas. Pero karon nga panahon, daghan kaayong mga panghitabo, bagyo or unsa ba nga mga kalamidad, nagpabilin nga kontrol ang atong mga presyo sa atong mga bugas o sa atong mga panakot. Dili pa ba na sapat